Hi guys, welcome to my vlog. So karon guys, ang gulay may guys, kaya may gulay guys. Dito sa isan guys. Das lulupot guys, nanuba guys. Kauban guys oh. Guys, sana guys. Ay gata. So karon guys. Sa hinog saging guys oh. Si ate nagtulugon. Tandog mong dia. Lula! Pagay ito! Tung payag ba? Kapayag! Hello guys! Hello guys. I love you guys oh. Tumarang po guys, tagahinog guys. Di ang gasak ka guys, kahigyas. O guys, nitot kayo pagkabuntag dari guys. Okay guys. Katod ka rin. Tawad ka wala. Doon. Guys oh, yan ang guys. Marang guys. Lagan mong tahinog guys. Wah! Sayang guys. Mga busdik ang ubang guys. Kana guys ka, nga busdik guys. Gubiran na guys ba? Oh, gabi dyan ni guys. Dagang guys oh. Wala pa guys, tignan mga busdik. Guys. Kada po guys oh. Sabalik po guys. Nara. Tuon guys, sapit ni mamapot guys. Agay. Tarong mandira. Guys, oh, blueberry guys, tanga tambok na guys. Tambok ng lupi na mo diri guys. Ay lupi dahil nila Ivan guys. Manuba si Lolo guys. Uli nagbaryo guys. Ay, kaya ati baling mo uli naman si kaya baling sa Davao. Kwarta-kwarta na. Nga magsaging. Sabaw na sabay na marang. Di. Ito guys, oh, umanay kuan. Pagay na ban? Umana mo. Umaning kanang buntod ba? Kinsa pagay na? Umani Uncle Ayen. Uncle Ayan. Kang umaga guys, Uncle Ayan na guys. Palitunta na mo na guys. Barangho guys, oh, hapit naman ang book guys. Langhin na mo guys. Kami nagtanong na guys. Kami di guys. Nagtanom. Gahapon guys, nagsuman mi guys. Pagtaon ta mo suman. So, kanang nakakita sa mga diri nag-agto mi. Mag-vlog mi diri. Kung kipa-vlog mga ate baling. Kung sa'y makakita i-follow lang ninyo. Subscribe. Subscribe lang guys. Kaya mga kuwang guys, so balang hoy guys. Subscribe ninyo kung makakita mo ani guys. Kung kinsay makakita ganing vlog nimo guys. Guwapo ni daan guys. Guys, oh, dako kay mga pandari guys. Lubi guys, nambok. Ate matakdan. Arkiwilis. Nga, dira man yung putlong. Diri man, para dili mo tubo. Sa kuan, basa. Diri, sa kuan niya. Diri, oh, putlan ni. Gi. Gi pa. Ang kanapat din. Gi, putlong ang arkiwilis guys. Kaya, na mamatay na namatakdan. Sorry, spotlo pala ko ni rin. Namatakdan nga. Lubi guys. Ay, lubi. Saging. Guys. Pakita na yung mga buntod rin. Tara mga buntod guys. Oh, hindot kayo guys. Doon kabuok. Maut banahaw. Mat makiling. Ang maut makiling ay tabunan sa maut banahaw. Maut. Ug kanang isa guys. Maut pinatubo guys. Muna lalong kayo na guys. Pinakadako ang maut pinatubo guys. Nilangog. Guys, nilangom dyan guys. Nilangom kayo guys. Guys. Nakaya mga bulawang guys. Kaya guys, kikibuloy guys. Nag-agis kikibuloy dari guys. Panadak na si kibuloy. Hey guys, Kibulgot nga iro guys.
gibuloy. Tara guys, naralubig guys. Tambok kayo guys. Tuarang malanga, marangaway unod guys. Guys. Guys, sakit akong tail guys. Ako guys. Har mga mais guys, oh. Guys, kani guys. Kana guys, mais. Diri makaubos mo na sa pinayag. Dari guys. Tarang lubi nga kipa. Kuang guys. Nara guys, oh. Nanurok na guys. Urok ka na diri guys. Kaya guys, nang buslot ng trapal guys. Man diri rin. Ayos. Man diri. Ubus na kinayag. Ha? Ubus. Yung ka nakakila. Ubos man daw. Kay Jubo ban. Ay guys, kay Jubo na guys. Tay jubo man eh. Unas kahon nagturok. Oh guys, kay Jubo na dili. Isa rin sa pati para ko ni. Tay jubo ni guys. Tara guys, nindot kayo guys. Wow, amazing. Amazing ang kay Jubo. Putla ni Rins kanang mga ani kanang mga yuta. Kay Jubo guys. Putla ni Rins oh. Guys, napa guys, oh tay Jubo ayan na guys. Kuan Guys, tay Jubo guys. Oh guys, oh. Kani ang gulayong guys, lami kayong tay Jubo guys. So, siya makakita ng tay Jubo nga lami kayo nga ano na mo guys. Kani guys. Ano na mo guys. Tara guys. Har guys, oh, naungkaw bang guys. So na pa ko agtuong guys. Saging nag-arkulis dari guys. Sundang guys. Ay ana. Ay, matakdan. Kanyang sagingan. Sagingan guys, narang mga pan guys. Dako kayong kami na guys, tuog. Nagkuha na guys. Ako sa video rin. Ba guys. Ba guys. Ang atiman ng saging dire guys, ang pangbabuhian kay may mga kwarta guys. Anong kwarta-kwarta po guys. Tuwarang nanunaw guys oh. Ay aman, di mo kita. Guys, kwarta guys. Guys. Aman diri rin. Guys. May gulay. Mangit nang tajubo. Jubo. Huh? Kung kita nato tong kuana. Guys, atura guys. Tuwa na guys. Kamuti guys. Dali. Kamuti na guys. Kamuti ni guys nga. Pinatubo guys. Abot-butan. Mga may gulay guys eh. Nara guys, ang maisan ang kabutihan guys. Pwede man magulay bang? Pwede man yan eh. Kung saan kawayan bay? Oh, Dali na. ay tubos. Yan ang mga nindot sa mga buntod ka. Manang mga nindot sa mga pobre guys. Kaning mga nindot sa mga guys. Muling kaning kapobrihan na mo guys. Maura na guys. Tamagi ni Rins. Diri. Ikaw una ka nagkasundang. Grabe. Kuan ubi. Yo, gumay ka muna. Kuan Rins. Kita ani guys. Kuasa Rins. Kuasa. Cellphone. Di beta kabalo pas ko ana Rins. Gayo.
Tabalo bitaw. Di Rins. Hindi man. Manguha mi karon guys. Kaya kong vlog sa balay ban. Karon dato kay ta karon ban dato kay ta. Bantog siya Tama mag-vlog na vlog yun. guys kay Para madato mi. panguha ni nga ni Rins o kanini nga ni Rins. Di ba din na magulay? Pwede. Kaning kamote. Kaya mga ang good. Hindi panguha na. Ay alugbat day no. Pagbati man iyan eh. Nara guys, narang mga kuwan guys, gulay na mo guys. Nara guys, oh. Tama na yung mga pobre na mo guys. Diri sa pang sulod. Sundang. Muna yung mong kuan guys, kinabuhi guys. Pinabuhi na mga vertical guys. Naurog ito sa diri ah. Ang lagi. Kapoy kayo pinakabuhi guys, diri guys. Muag to si ate balik nagdabang guys. Tantog kami guys. Kami kinabuhi diri guys. Sa ayo guys. Diri tamo ginis no. Ito arang marang ba no? O may ano daw marang dia. Kasa isa. Kapoy kayo kinabuhi guys. Wah. Kapoy kayo kinabuhi guys. Ang sana maling kalabasa. Ako Naputol. kani guys. Kani mo kinabuhi guys. Ingon magdato guys. Di man amo ang cellphone guys. Di man iPhone ni siya na cellphone guys. Di mo ang cellphone. Kaya tibaling. Guys. Ipahiram rami guys. Yaman rin guys. Kayo guys. Ang paso guys. Nag-upa guys. Tawad sila. Di na nato ni sundang Rins. Nag-upa. Muna yung mga rasang guys. Nag-upa ban? Banara ban? Kung ara nag-upa guys. Oh. Buntis na naong guys. Kaya sinabuhi ng diri guys. Sunod. Ay ito. Muna yung mga buntod guys. Oh. Nindot kayo guys. Kaya ang yuta ni ayan guys. Ito guys. Ito. Sunod kayo sinabuhi diri guys. Muna yung kinabuhi sa mga kaning dis uma guys. Kaya sinabuhi guys. Palalo naman din eh. Tambok kayo guys. Oh. Guys. Kani guys. Tama na ni guys. Daw pala. Dungagi pa na rin. Daghang kayo guys. Oh, katag kayo guys. Nabuhit na ako guys. Kami guys. Nabuhit na mo. Mani ka nabuhi na mo sa uma guys. Nabuhit na mo guys. Guys. Sang dato pa guys. Ano nang inaana nga dato to guys. Kami guys. Mga pobre ma'am na guys. Daro na lang man nagkulit sa uma guys. Kay kusog kayo guys. Nabuhit dir guys.
kinabuhi din guys. Kayong kinabuhi naman po mga guys. Kana guys, oh na landslide guys. Dako ka na ang sled. Guys. Lalom kayo na landslide na guys. Damay sa akin guys. Hindi ka ako. Nindot kayo mga buntod guys, oh. Meron dako nga kahoy guys. Oh guys. Oh guys oh. Muna yung kinabuhis mga uma guys. Doon kinabuhi diri guys. Naka na rin. Ha? Naka na. Isa. Guys, oh nindot kayo guys. Ito arang maisan guys. Ito, tumba ng mais. Muna guys, nindot kayo guys. Huwag kayong yuta guys. Lingkod pa ta guys. Hindi akong kauban guys, si Renz. Ikot kayo mga buntod guys. Daga na Renz? Gumay pa. Ha? Gumay pa. Gumay pa. Hap, manggod. Na guys. Lagi gak ban. Uli namin guys, kay medyo daghan na guys. Ay, pagin dua. Kasi, oh, ito na guys. Kali, habis lang. Arang balangoy guys, oh. Arang kahoy guys, nga namatay.
Karang pinayag na mo guys. Pag musanggi mi diri guys, diri mo kuan guys. Kanang halubo. Bunot. Ang durian guys, dako-dako na guys. So guys, ang naganahan og tanawani guys. Subscribe silang og follow guys og share. Taas man ban. Ha? Taas. Tulungan na. Lagay tao sa mong balay guys. Muna mo sagingan guys. Video guys, kanara guys, video guys. Kanang kawan guys. Si Dudong Obal na guys. Guys, magwapo kayo na guys. Oh. Sige ba rin guys? Hi guys! Welcome! Oh, maga. Ito guys, pang video nyo guys. Hi guys, welcome at lahat. So karon guys. Nama diri guys. Sa Alubinhan guys. So karon guys, nama diri guys. Wow! Basan video na lugod ni. Ay, wala ko sasat guys. Guys, karang kauban guys so nila guys. Diba? Eh guys, ang gulay man ni guys. Kay gulay na mo. Ito sa kuan gud ba isan nga ni pinayag. Amo aman to. Katong las ubos ba? Ay, ito sa mo ah. Ay, Amo mo. Wala nang gulay rame. di manggod ni kamot kuan. Alugbate. Hello pa. Guys, bigaway guys. Hi guys, welcome my vlog. Daghan mo kumarang guys. Kumarang guys. Nara guys, oh, nangabos dik guys. Ah! Ah! Hi guys, welcome to vlog. Guys, ikamit na to ba? Da, ganti kay video. Ako ra. Matuno ko guys. Nagkatao sa mong balay guys kay muli mi unya guys. Nanuba pa kong lolo guys kay Lula? si lolo kay baligya unya. Ang gulo guys, maruputin. Nara guys, oh. Ito ra ang kuan guys. Ang panaya guys. Muna yung kinabuhis uma guys. Manggulay ra og mang tuba guys. Para mga tao guys. Pitain bang? Hello guys, pabot na may guys. Pabot na may guys.